Unsa man ang papel sa simbahan o sa relihiyon? Ang papel sa simbahan o sa relihiyon mao lamang ang pagtudlo sa pulong sa Dios. Mao ang pagtabang sa Kristohanon nga sila mutubo sa ilahang pagtuo. Ang simbahan usa ka lugar sa panagtigom o fellowship ug usa ka lugar sa pag-alagad sa Ginoo. Usa ka lugar diin ipahinumdom ang mensahe sa kaluwasan. Tungod kay ang simbahan sama sa hospital. Dili siya ang tambal pero dito kaniya dalhon aron makaila ka sa doktor nga si Hesus aron matambalan kaniya sa imuhang pagka makasasala o makabaton ka og kinabuhing walay katapusan. Ang simbahan instrumento lamang kini nga gigamit sa Ginoo aron ang tao makakaplag sa kaluwasan.